Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita Ginoo. Salamat nga nagkabaton kog buutan og matinabangon nga hikala. Sigrigi. Ug maluoy ka. Tudloy ko kunon sa maayo na kong buhaton. Tabangi ko sa akong mamahimong desisyon para sa akong pamilya. Maluoy ka, Ginoo. Paamin ako, Lola Tansyang. Paminaksab ko la, amin ko. Ay, sus, pagkabuutan sa akong mga apo. Ay, bibibi, pagkak sa bahag ako, be. Be, nalagi kay daang putos, Lola. Imo nang sinugatan na mo, Lola? Bitaw law, para amo na. Ay, oy, ang magpara kang kinsan ni, para iniyo yun ni. Gituyo yun ni palit para ninyong upat ni mama ninyo Corina o papa ninyo Franceng. Ni adawatan ni. Yay! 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 Masa sunod ni Lola? Bitaw, Lola. Ay, sus, tanawa. Basta makaon na. Lo, Pan? napoy siyo pa nga ako paborito. Yay! Naila, pangaon. Salamat Oh, la. Lola. Thank you, la. Salamat. Ay, wasa pa yan, mga apo. Ay, yun na, si mama ninyo Corina o papa ninyo Pranseng, wa man kong kakita. Oh, kauda. Tuwa sa kuan, si Papa sa sawang. May importante ko nung gato. Si mama Corina po, tuwa sa tindahan, nagpalit og tinapa og miswa para sudan mo ni paniud to. Oy, mauba. Naitansang! Oy, Niya si Mama Corina la ay. Nasuroy lagi ka, Naitansang! ay, oy, gikan pugkos bangko. Mao nga may hapit ko din eh. Hoy, Dudot, Miles, nangami na mong lula ninyo? Mana, Aw. Kaniha rama. kanina na. Usa man ang gikaon ninyo? Huwag mo bang hatag ni lola ninyo? Ay, dana na ko eh. Gana ilang gikaon ko rin na. Naipan, naisupaw. Ay, para na ninyo. O, Dodot, mas binlin ninyo sa papagmama ninyo, ha? O lala. Gilainan man na mo, la. Ay, yun na, dali nay, dayon dali sa taas. Wa marin ninyo pa dayon na ninyo sa lola ninyo, Dodot, Miles. Ay, giingnan na ko sa duha, oy. Naghuwat lang ko ni mong moabot. Nagpalit ko ining tinapa og miswanay para paniud to. Anita maniud to, ha? Kadiyot, hiposa sa ng tinapa og miswa nga imong da. Sa sunod na lang naluto, Nayo sa kalibo. Uy. Pagpalit ka ha dito gahi-gahi nga masuwa nato sa paniod to. Ha? Eh, si Nanay Tansang, uy. Ayaw, nanay, uy. Magluto lang. Ay, dawatan ni. Dawatan. Nina, pagpalit og masudan nato. Magdungan tag paniod to. Kay gimingaw na kong ikasaw mo sa pagpangaon, oy. Aron malipay po ning mga bata. Ako rin may bawdinis inyo. Sige na. Akaw na ko rin na kay may oras pa. Dili man kaayo layo ang sawang. Para lugar lang, Ming. Ming, buhato kag sawang. Ang asawa niya ni Musing. Oh. Mag-unsa ka sawang, Kuren?
ikaw mangguday ng sakay ning tricycle, Francine. Naas na naitansyang sa ato. Gisugo ko niyag basud-an sa sawang. Oh, mau ba? Nadis nanay ni mo tansyang? Ako na lang mo balik nito sa sawang, be. Ako na lang mo palit kung unsa may iyang ipapalit. Etong yais nanay tansyang dito. Maikog ta. Sige na. Balikan lang to dito. Nabalik man lagi ka dayon ko rin Hain man ang imong pinalit. Ay, nasugatan akong Francine, ay. Siya na lang kuno mo palit ito sawang ug masud-an. Dili ka kuno niya pabiyaan ako dinhi. Ay, pastilan, Kinis Francine. Wa ko mo ani aron magpaatiman ninyo, ha? Ay, dayon lang dito sa taas, nay. Kay magtak-ang sa kong kanon. Ha? Kuya Dudut, ma. Ito, ma. Taon-taon na rin. Ako na lang hindi apuhan para dili mo dukot. Buutan kayo ang inyong mga anak ni Francine Corina. Ako tinawad ko loto na ba? Si Dodot ug si Miles. Nagtinabangay gyud taon ng duha hasta paglutog kanon. Oo. Ingon anak gyud hinuon ang duha, nay. Wa gyud ko kamatikod anak nila nga mag-away. Magkasinapot ko na sila pirmi. Maayo kun mao. Nagsulti-sulti pod mi ganihaan ng duha. Ug pastilan, pagka-bright buti ay anang akong mga apo no. Mauy ilang sulti nako nga. Permi man di ay kuno na silang mag-una silang klase. Gikaloy-an lang sab sa Ginoo, nay. Nagkugi man po ng duha. Focus kina sila sa ilang pag-eskwela. Ay, pagkanindot mga apo ha. Dili parehas ubang mga bata. Parehas mga pag-umangko nimo sa mga anak sa imong maguwang nga si Samantha. Pastilan. Pagka mga tapulan. Wala ang sige gatubang kung nasbay. Dili TV, cellphone. Ligani kay bang mutabang sa mga buhaton dito sila. Ay, dako gyud kayo kalainan ning mga anak ninyo ni Francine. Gikaloy-an lang pod sa Ginoo, nay Tansyang. Uy, tuod di ay. Puhon-puhon ba? Mga bright man yun ng mga anak ninyo. O garbo kaayo ko anang ako mga apo. Paninguha agyod ninyo ni Francine, ha? Nga makahuman yun nag-eskwela ang duha. Kay dako, kay na silang ikatabang nga mahawas mo sa kalisod. Bitaw, nay. Magkahiskot bitaw may usahay ni Francine, ana. Maog yun. Maayo yun nang doon na may plano. Kay dili lang rin pahibawaan ng panahon. Kusog kaayo ang pangligid sa mga adlaw. Lami sa sabaw sa lilat ng baboy. Lamikit kayo maluto si Papa Francine og linatang baboy, uy. Dili magsigig istorya basta may sod ang baba, Miles. Dudot. Ay, Opa. sorry pa. Hinay-hinay lang mong kaon, Dudot, Miles, kay mga tukan, baya mo. Ay, enjoy yun kayo sila ilang pagpangaon, no? Naigipaningot ang duha. Huwag mo magpasalamat ni Lola Tansyang ninyo, ha? Humana magot pa? Bitaw, man na jud. Ay, ayaw na lang nagdisturbuha ang duha sa ilang pagpangaon, Francine. Salamat, kay kayo ni mo na Tansyang. Imbis kami ang mutabang nimo kay ikaw na lang usa. Ikaw na hinuon ang mitapang namo. Unsaon, apiki naman. Mutugot lang ang Ginoo ko hunay. Makabawas rami sa imong kaayo nga rin namo. Ay, ayaw mo anang huna-huna ako rin na, Francine. Kay usara gyud ta ka pamilya. Kalipay sab nako nga matigayon mo. Makinampuay lang ta kay maluoy ra gyud ang Ginoo. Mao gini akong gilagaw sa iyo ganiha dito sa sawang. Nakikita ko sa kong suod nga amigo, nga negosyante. Ni Grigi. Kay nagpatabang ko niya nga makasuod akong trabaho. Nasarang
makatabang dili lang sa atong panginahanglan. Labi na gid puhon para sa pagpadayon unyag eskwela sa atong mga anak. Labi na kung ma-high school na sila. Kailan ba ang tunghaan kung ma-high school na sila? Kada adlaw makinahanglan sila pamiliti. Uy labot sa ilaw niya baon pohon. Kay karon pa lang gani nga naapa sila sa elementarya. Nagkalisod naman gani ta. Kung manarbaho ka, biyaan mo ang pagpanguma. Ako pa nang una-una og maayo. Ako pa nang timbang-timbangon. Kung ako lang ka ang manarbaho. Ha? Aron ba makatabang-tabang ko nimo? Dili ko musugot. Kinsa naman lang unyay, muatiman sa ato mga anak kung uwa ka din ispay. Dili pa ang ako Basta nga... kay dili ko musugot. Ay. Ikaw, kot? Pero ayaw lang tingali piyay ang pagpanguma. Maura ba na kabili nimo sa imong mga ginikanan. Kanang gamayng luna nga imo karong gitikat. Kay kun imo nang biyaan, kinsa naman lang unya ang muatiman ana. Wa na mawa sa akong una-una. Sa pagkatinuod lang, naglibog pa ko. Pero, misod gani sa akong una-una nga, unsa ka kung ako ning ibaligya. Unsa? Kung imo nang ipaligya, magunsa naman lata. Unsa pa man ni atong panginabuhian? Mao gani nga dili ko magdali-dali sa akong una-una. Ako sa gining hinuktokan pag-ayo. Kay dili ko gustong magmahay sa maabot. Kay usa pa. Bililhon kay na ko ng yutaa. Bisan tuod kung kamay ra na. Kay mauna lang ni ang nagpabiling handumanan ako ni tatay o ni nanay. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!